Psalm 133 verse 1. Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Pagkaayo o pagkanindot kung magkahiusa pagpuyo ang katawhan ingon nga mga igsuon. Igsuon mao kini ang gusto sa Dios nga atong pagabuhaton sa atong kaugalingon ug sa atong pakigdait ngadto sa uban. Ang gusto ni Lord nga aduna kitay panaghiusa, aduna kitay pagsinabtanay. Mao kanay gusto ni Lord ug mao kanay kabubuton sa Ginoo igsuon. Mao igsuon importante gayud kaayo nga aduna kitay respeto sa usag-usa ug maghari ang gugma sa matag usa isip, igsuon ug katawhan sa Ginoo. Tud kay sa ingon ni ana ato ging maangkon ang kalinaw ug pagkahiusa isip mga katawhan sa Dios. Dili gayud makaayo igsuon nga kung ang matag simbahan magsigi og debate, magsigi og lalis kung kinsa ang tinuod. Tud kay ang tinuod igsuon mao ra gayud ang Dios, mao ra gayud si Kristo. Kung tinuod ang imong pagtuo o ang imong paghigugma sa Ginoo igsuon, dili ka makig-away sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo dili maghatag og kagubot, kundi maghatag kini og kalinaw sa matag usa. Igsuon, dili gyud maayo kung magtuon ka og maayo sa Biblia, kung magkat-on ka og maayo sa Biblia, unya gamiton lang nimo kini sa pagdebate ngadto sa uban. Wala ka nagsunod sa kabubuton sa Ginoo igsuon. Tungod kay ang kalinaw ug ang pakighiusa ngadto sa uban dili gyud kana nimo maangkon kung kana nga mga binuhatan, kung kana nga mga pagbuhat nimo sa imong kaugalingon igsuon mao ang imong sundon, mao ang imong ikinabuhi sa imong kaugalingon. Pagbantay sa sayop ngadto sa uban dili kana makahatag og kalinaw ug tungod diana igsuon dili nato maangkon ang panaghiusa nga gusto sa Ginoo nga atong pagabuhaton. Sa una igsuon, nagtuon ko pag-ayo, nagpractice ko kung unsaon pagsabot sa Biblia, tungod kay ang gusto nako na kung pangutan-on ko sa uban, aduna ako ikatubag, aduna ako ikadipinsa, apan igsuon sa dihang nakat-on ako sa pagsabot sa Biblia, dili day kana ang gusto ni Lord nga imong pagabuhaton. Ang gusto ni Lord nga imong isangyaw ang iyang pagkamaayo. Ang gusto ni Lord nga aduna kitay panaghiusa ug aduna kitay gugma sa usag-usa. Tungod kay ang gusto ni Lord ang kalinaw, dili ang kasamok. Tungod kay ang makapahimaya sa Dios igsuon, ang makapahimuot sa Dios igsuon nga atong maangkon ang panaghiusa ug kalinaw pagsinabtanay isip mga katawhan sa Ginoo. Maong igsuon, magkinabuhi gayud kita sa kanunay nga adunay Kristo sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna aron atong maangkon ang tinuod nga panaghiusa ngadto sa atong isig ka magtutuo niini nga kalibutan isip mga katawhan sa Dios. Amen. God bless sa tanan.